Mayoridad sa mga Pinoy, uyon sa pagpatuman sa reproductive health law. Sigan Agravante sa detalye. Matod sa survey sa social radio stations nga mayoridad sa mga Pinoy ang uyon sa pagpatuman sa reproductive health law. Sa maong survey, 77% sa 1,200 adults ang gustong ipatuman na ang RH law, samtang 14% ang undecided ug 13% ang dili uyon. Ang survey gipahigayon gikan sa Marso 27 ngadto sa Marso 30. Kasaganan sa mga respondents, mga minyo ug naa sa poor and the poorest of the poor nga kategorya. 73% sab ang adunay educational attainments. Ang RH law nga gimando ni adtong Disyembre wala pa giimplementar tungod sa status quo anti-order nga gi-issue sa High Court ni adtong Marso sa miaging tuig ug mga petisyon nga giduso sa simbahang Katoliko.